Saunang pagbasa nato karon kang dawa kang Jeremias looy ganing mga propeta. Reality basta propeta ka sa Ginoo, either dawaton ka, paminawon ka sa mga tao o magpabungol-bungol ang mga tao, dili ka tagaan og bili, kontrahan pa ka. So manisya si propeta Jeremias, iya gining nasinati nga imbis nga maminaw mga tao kay katawhan kun sila sa Ginoo, unsa pagpaminaw na nga gisalikway man noon siya o giplanuhan pagayon sila siya nga patyon, no? So yan na ang propeta sa Ginoo, dili lalim ang magpropeta. Either dawaton ka sa mga tao o kontrahan ka, ang sakit man dayo ka ng tinghaan pagayon ka nga patyon. So manisya. Manisya si propeta Jeremias, nagpabilin gihapon siya sa iyang pagkaligon, diya sa iyang pagkapropeta sa Ginoo, bisan kon na ay mga tao nga maninguha gyud sa iyang kadautan, maninguha sa iyang kamatayon. Sabagay, ang atong pagka mga sinugo sa Ginoo, kanang muna'y mga bahandi nga nagtulay nato ngadto sa bahandi sa langit. Maugyud sad kana ang atong gikinahanglan kung propeta ta, kinahanglan nga ligon kita. So muna si propeta Jeremias. Sa atong salmo karon sa 69, nagtudlo ka nato nga makasangpit gayud kita sa Ginoo, no? Kining atong salmo ang tubag, Ginoo, diha sa imong dakong gugma tubaga ako, murag namugos na gyud ba. Kaya mo ka nang kahimtang sa tao, sa iyang mga pag-antos, kung siya anak sa Diyos, no? Siya ka nang kanunay nag-ampo, adlaw-adlaw, magkapangayo gyud kita sa Ginoo, sa iyang grasya, nga maghatag nato bitaog kanang kapanalipdan sa adlaw-adlaw, magtubag sa atong mga gikinanglan adlaw-adlaw. So kining salmo responsoryo karon, nagtudlo ka nato nga makasangpit yun na sa Ginoo. Anytime, kay siya anaarag yun siya, naghulat nga kita, na ay higayon sa pag-ampo, nga kita, na higayon sa pakigsulti kaniya. Oh, sumana siya ang iyang butpasabot. Kay ang tao nga mudawat sa Ginoo, o musalig kaniya, tubagon gayon sa Ginoo. Dili ang tubag no kay Ginoo, diha sa imong dakong gugma tubaga ako. Pero kita kung midawat kita sa Ginoo, mafeel gyud nato nga anytime nga maginahanglan kita kaniya, makasangpit kita kaniya. Diat sa atong ebanghelyo mga isuon, ang although ang kwanini nga si Jesus no atong Ginoo mibalik sa iyang lugar, familiar na kay mga tao, naghay mga pangutana. Basta familiar ta sa tao, daghan tay pangutana kung natay mga makitaan nga kanang wa nato gi-expect, unexpected, no, of Christ, of our Lord. Nga nagsangyaw siya, ang iyang mga pulong, gamhanan, nag-ayos siya ang mga masakiton. Uy, silingan naman yun nato, anak manismanday, di ba ang iyang inaan si Maria o kang iyang mga isuon nga na. So, kining mga tao karon sa iyang lugar, no, sa Nazareth, ang ilalang gibasihan, ang ilang pagkaila, familiarity sa Ginoo. O wa sila mag-abli sa ilang kaugalingon. Nga diya, sa grasya sa Ginoo, anything can happen to a person. Pero, nabuta sila sa ilang pagkaila, pagka-familiar kang Jesus, busa wa sila mo tuo o isalikway nila siya. Muna ang problema. Kasagaran nato magkakulang tas pagtuo tungod kay familiar kita sa tao. Sa dili lang ang giingon sa atong Ginoo nga ang propeta sa nalikway sa iyang kaugalingong lungsod o sa iyang pamilya. Di lang na mo iyang gitudlo, kundili ang realidad nga bisan di asulod sa atong pamilya,
kon piliong kas Ginoo, dili sila dayon mo to nimo. Amen.